Halap ka. Nah, yung gijuan nyo. Putik na niyo mga koblo. Good, ay? F. Kasi kasulti ako yun. Wala na naman. Kaya, ang unsa ka ng pag-aala ko ka kang gabi ka ng mga ano. Wala na rin ka ka. Wala na gino. Yung gusto yun. Kasi nga bang. Ang unsa pagid siya. Wala na kita. Kailangan mo ka video. Ikaw sige. Grabe po ka dyan. Ayos lang din ba? Grabe oh. Kamot yun. Kamot yun. Punta kayo. Among biyo sa Malaysia. Ang sa paglantaw niya. Boleh siya ay... Mating. Teros. Grabe, maligo ron. Lunangan banjo. Simpyo kayo. Syuso kay tahan ha? Batak yun. Iya yung gitod na naman. Iya yung gitod na, no? Sige lang, wala akong nawong. Mati na ako. Sunod yun. Sunod yun, makakaroon. Anda, tutok rin. Sunod yun, baba. Sunod ikaw. Kan?